Ang bugtong madawat nga lukat, Hunyo 18. Kay may usa ka Dios ug usa-usab ka manlalaban sa taliwala sa Dios ug sa mga tawo, si Hesukristo nga tawo, nga naghalad sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan. 1 Timoteo kapitulo 2 mga bersikulo 5 paingon sa 6. Pinaagi ni Kristo ang pagpasiguli gihatag alang sa tawo. Ang bung-aw nga nahimo pinaagi sa sala gilangkuban sa krus sa Kalbaryo. Ang usa ka bug-os kompleto nga lukat gibayan ni Hesus, nga tungod niini ang makasasala gipasaylo ug ang hustisya sa balaod gipadayon. Ang tanan kinsa mituo nga si Kristo mao ang maulaong sakripisyo, mahimo nga moduol ug makadawat og kapasayloan sa ilang mga sala. Kay pinaagi sa merito ni Kristo ang komunikasyon na ablihan tali sa Dios ug sa tawo. Ang Dios makadawat kanako isip iyang anak, ug ako makaangkon kaniya ug magmaya diha kaniya isip akong mahigugmaong amahan. Kinahanglan natong isentro ang atong mga paglaom sa langit diha kang Kristo lamang, tungod kay siya mao ang atong puli ug garantiya. Ang labing maayo nga mga paningkamot nga mahimo sa tawo sa iyang kaugalingon nga kusog, walay bili sa pagsugat sa balaan ug matarong nga balaod nga iyang nalapas. Apan pinaagi sa hugot nga pagtuo diha kang Kristo, mahimo niyang maangkon ang pagkamatarong sa anak sa Dios, ingon nga igo sa tanan. Gitagbaw ni Kristo ang mga gipangayo sa balaod sa iyang tawhanon nga kinaiya. Iyang gipas-an ang tunglo sa balaod alang sa makasasala, naghimo og pagtabon sa sala alang kaniya, nga bisan kinsa nga mosalig kang Kristo dili malaglag. Ang tinuod nga pagtuo mohaom sa pagkamatarong ni Kristo, ug ang makasasala mahimo nga usa ka madaugon uban kang Kristo, kay nahimo siya nga umalambit sa Diosnon nga kinaiya, ug sa ingon ang pagka-Dios ug pagkatawhanon gihiusa. Siya nga nagatinguha sa pagkabot sa langit, pinaagi sa iyang kaugalingong mga buhat sa pagtuman sa kasuguan, nagasulay sa usa ka imposible. Ang tawo dili maluwas kun walay pagkamasulundon, apan ang iyang mga buhat kinahanglan dili sa iyang kaugalingon. Si Kristo kinahanglang mobuhat diha kaniya sa kabubuton ug sa pagbuhat sa iyang maayong kahimutan. Ang tanan nga mahimo sa tawo nga wala si Kristo, nahugawan sa kahakog ug sala, apan ang nabuhat pinaagi sa pagtuo, madawat sa Dios. Kung kita magtinguha sa pag-angkon sa langit, pinaagi sa mga merito ni Kristo, ang kalag mouswag. Sa pagtan-aw ngadto kang Hesus, ang magbubuhat ug maghuhukom sa atong pagtuo, kita mo padayon gikan sa kusog ngadto sa kusog, gikan sa kadaugan ngadto sa kadaugan. Kay pinaagi kang Kristo, ang grasya sa Dios nagbuhat sa atong hingpit nga kaluwasan. Dili nato mabana-bana ang bililhong lukat nga gibayad aron matubos ang nahulog nga tawo. Ang kinamaayuhan ug labing balaan nga mga pagbati sa kasing-kasing kinahanglang ihatag agig balos sa maong kahibulungang gugma.